Masong adlaw nitong tanang guys. Grabe ga pong uwana daras Manila. Madto mi karon sa Pilipinas Center. Kami insinita. Naghuhat pa mi og nay wala bay direng tricycle kay magpahatod mi sa Susana Heights. At tumi markadan og bus padung sa Magallanes nga MRT. Ma'am siguro bagjo. Nana di pa. Sama kami sa vlog. Talaga. Tayo rin sana. Tay kayo? Saan? Ate mo ko. Tay. Kabungad bang to? Bungumutan na kayo dun. Wala. Oh. Susana Heights. Karing pikas mori pa dong sa San Pedro no ito. San Pedro Laguna. Ano pa sa kabas? Diyan namin sa Magallanes. Kamar may pasahero mo dito no. Kaya uwan mo. Next station. Guadalupe. The elevators also to the entrance mountains. Parang namin sa Pilipinas Center. Grabe kadamili agianan. Ha? Ubuan na itag sa redi mo. Gahin mo. Nagkasusurpas. Ang sakay pa rin taga sa jeep no. Jeep. Pero buot lakmon malakaw siguro na nato. No, duro man. Yan na may Pilipinas Center. Hagdanan rami. Kay ang haba ng kadaghan ay pila sa elevator. Fourth floor. Exercise mo. Agda sa kabazi ingat siya nga bahala na. Di ko mo dalan. Orang ilang bilad ko gazo kay. Bisa gamay nang sak ano hindi mo mo. Saka. Ano ba fourth floor. Ang sila ba pa pagkaabot. Pa. Kasilong. Grabe mo na. Sunod na po kung balik sa Pilipinas Center. Mga na kazo. Ano ba rin kuman may unang-undang? Sa bungol ko no orang inita. Ano talaga pag-ano? Ay, talaga, kawin na tayo. No? Grabe kuman ka may unang-undang. Gikapoy ko sa biyahe. Ara pa dyan uwan na ganyan sa agianan. Naka-istorya na isang doktora. Isa nang tanawag ang laboratory. Kuha na ang dugo lapot kaadyo. Kinahanglan ko magpa-laboratory na po after 2 weeks. Pag-abot na sa Pilipinas Center, manggi pakita sa doktora ang mga resita sa buhol. Katong resita sa ang cardio sa buhol si Doc ID. Ang pakita sa ang doktora ng Pilipinas Center. Agang dosage sa warfarin sa buhol 5 mg. Dugay na ko sa giginom og 5 mg nga warfarin. Sa pag-abot sa Pilipinas Center, gutro man sa ang doktora dari, isang gihimo og 2.5 mg.
Mauto halang paggisunod ag resita sa ang doktor dari. Nag-inom kog 2.5 mg warfarin sa kabuwan. Sa gahapon nagpa-laboratory ko. Natinga ko kay grabe kaadyo kalapot agang dugo. Ingan agang doktor gani hapon ko sa stroke. Kay lapot kaadyo agang dugo. Nihan do ko doktor gani haniin ko do karang nay mobalik ko lamang kog inom sa 5 mg. Kay may naanda na ho datos buhol pa. Jadi siya mo sugot. Kaya kung sobraan ra ko napud sa dosage, delikado ko napud sa ang lawas. Agad ang gihimo, isa na pang gidugangan og 1 1/2. Nahimo ng 3.75 nga miligram. Aha ko nun ng imnon sa kasimana. Sa inaghuman magpa-laboratory na ko. Mauto kaya lakan gadyo ko kaayo, gabate ko kakapoy. Kay, niagi naman ko na nagtas buhol. Nag-dosage ko 2.5 nga na, nanapigidugang nga na. Diyan tod ni, abot na ko 5 mg. Bawa lagi. Nangutan ako sa ang doktora sa buhol, si Doc Ivy. Chat ko ni Mamit Warapaw. Ingan ko nga, agang sundon nga resita, kadto labang resita ni Doc Ivy sa buhol pa ko. Kailangan ko idadarang resita. Nja, nireply man, di ko no pwede. Ako nung sundon ag Dr. Daris Filipina Center. Gikapujan ko kay morak ko ning balik sa uno. Sa una nga sige balik sa ospital every 2 weeks kay magpa-laboratory. Naman si Zegi duga nga dosage 1 1/2. Maadyo ang taog kaluyan ko sa Ginoo nga mao kay rag ang INR sunod dahang pa-laboratory. Kaya nga nagadzukudan ng sige pa-laboratory di lalim sige tusok. Grabe dyan ang panghando sa doktora gani ha. Ingan ko nga dok, pwede bag himuon na laman ni mong 5 mg ng ang warfarin kay maumay ang andan sa buhol. Dugay na gud ko sige inom-inom da lang 5 mg nga warfarin. Delikado man kuno ko og kanang na stroke. Kay grabe kalabot agang dugo lagi. Wa ba po ko nagkaan darig mga green. Kaya nagbantay mo ko sa hanggang pang kaon. Di lalim ni ngani. Obserbahan pa siguro. Ingan pag doktor gani ha, di operahan og di mo normal agang INR. Di siya maka tungtong sa target point kay 2 man. Mao nay saktura. Pero karang 1.4, 1.5 nga na. Lapot na kaadyo. Mao day nga wala ko kasabot sa ang lawas. Kapoy, inja. Agang dunggahan, heut tapod kaadyo. Gani ha, pag uli naman ni Insimita. Kaya dito palang masagianan, naglakaw mi. Grabe na mga kapuja. Tengah siguro to sa ang stress. Diyan nga si Insi nga mabalik ba ko Miss Filipina Center kay arong ipa-emergency na naman ko kay wala ko kasabot sa ngabati. Nagarabisin kapuja. Mara ko giteuk. Heut agang dughan. Na stress lagi ko kay mabalik tapos uno. Pero sige na naman. Basin sunod na ang laboratory. Normal na. Ang pangadyon sa Ginoo nga normal na ang taas sunod na ang laboratory kay di lalim ning every 2 weeks ta tusukan. Kahanaang naalay kong uli o buhol. Di mo pwede mo uli kay namo ko follow up check up. Ginang ko ang doktora gani ha nga basin ko noog makapangita si Zaglang schedule nga di nang December yan siya maadyo naman taog kuan November second week nga na magpa-dental na ko kay arong ready na dali ragad ko manuja panahon po dari galawing bija apod mura lagi og gibalik sa uno ag
pag-inom na sa warfarin. Kaya katong sa una, bago pa kong na-diagnose, agang miligram sa warfarin kay 2.5 man to. Unsa kada pa-laboratory na, di pa dito siya mo normal. Naisay, ag result 1.5, unsa sunod nga laboratory 1.7, nga na. Dugangan na pag-dosage. Ay, pamutong-tong og tuog karang nay madugang nga nag-dosage. Kasurunti lang lagi ko kay niagi naman ko na sa buhol sa una. Nga karang sigig pa laboratory. Kada duha ka semana. Sa mao na po na ang buhatan dari karon. Sige jud pamuga sa doktora. Unsa na nga nagisiza nga di pwede og isang dritso og 5 mg. Kaya basin ang kunog madaot ko. Basin sa kunog may makaangin nga may ang kamat dyan. Ngayon siya. Basig isa pa rin i-anam-anam. Basta agad ang giingan ganiha. Delikado og lapot kaso ang dugo. Karon delikado. Talagang dugo lapot man. Sa og sobraan ako nupod sa dosage. Delikado ko nupod. Makamatay pod. Magiyan sa ang doktora kay delikado lagi na mag-inom mag warfarin. Bakit? Oh. Dahil yung na may bahala. Mawar lagi na ang kakapoy ugma. Ang nga kaya naanad mga gazog kong agahang laboratory dito sa Bohol. Kanunay normal. Matungay na ikang daghan lain nun. Huot na po. Unsa marakog takun. Magpa-clearance na ko. Ugwa puhon, ugwa na'y uwan. Magpa-dental ko. Kani magkangtura ganiha nga. Magpa-dental na ko nuko kay unsa og na'y problema sa angipon. Isa pang matanaw. Unsa. Kitagaan po ko ni sa og note. Adto ni sa neurologist doctor. Magpa-clearance po ko dito sa neuro. Unsa kitagaan po ko og kanang nay number sa secretary daning neurologist nga gi-refer sa ang doktor. Ini nga man siguro dani basig mag angiogram na. Si Dr. Yumul mao pa ni ang doktor sa una katong dito ko sa OPD. Basin og naa pa ni sa agahang mga record. Kaya mo tong gipakita tong record sa una ni sa. Okay ra lagi ning tanan. Di lay ko pasagdan sa Ginoo. Grabe siya nang gawag ganiha murag hapit ta pug kuno wad anong paglaom.